Hi guys, Sabado karon. Medyo gisapot ko kay wa ko kita sa katong sanina nga ate. Ate. Ano, gubot kayo mga baligya man ako na sa sa ako ang Instagram shop. Kaya ako ang username is PrayLovePamor. Pero wala D, PrayLove PRELOVEPAMORE. Kaya ang pre-loved pa more, taken naman. So, munang walay D ako ang kuan. Pre-loved pa more. Nangita ko sa o sa dihang natuplukan ako ang kanang kuan. Kanang button nga para off. Nangita ko sa sanina ang gipalit. Ang butog nga, hindi na ako makita. Ang butog, asan ako nabutang. Giango-ango na. You need mirror. Ikapoy ko pinangita. Ganyan ako pinangita ba? Wala dyan di ay. Diya baka na ako. Siguro tiyantit dito na. Naartod na. Bungkagin natin yan. Bungkagin natin yan. Sige, bubungkagin namin to. Cute siya, oh. Oh, sa una pa na ako na sanina kay. Sa kwan man na, sa... Ay, stretch rubber eh. Yes, stretchy. Pero taba-taba pa ko gamay na sa kanati ba? Sa mangitas ako di sa kuan. Manang gipamaligan ako uban ako mga sanina kay kuan ka nang magdasok ng kagamay na akong kuan no. Parador more na ko parador ba? Ano siya? Kanang isa ka parador diya kang Chris na diha pod. Gamay kaayo so ako na lang i-kuan ang uban. Tapos hindi mahalin panghatag na ako. Namawi ko kay para napugoy kita. Uy, nakatigom ko kuan ko. Nakatigom ko og 6 or 9,000 sa ako ang baligya-baligya na ako. Tapos, naka-invest po ko mga ginagmay para sa kuan. Bago lang gani ni ako ang kuan. Ako ang PrayLovePamor. Pero, salamat ko sa Ginoo nga. Maski man nga starter pa lang ko, napudbay mo palit. Basta i-check lang. PrayLovePamor. Naalito ko mga sanina kung gusto mo mga sexy nga sanina, kung gusto mo mga sanina nga takod ako, naalito kay isay po danghag manggug ko patakal ako pamalit. Dili kasigo sa kuha, so baligyan lang nako. Wala akong auntie nga, orag kinahanglan po na siya patukuan. Diyos ko Lord. Baka kaya siya, may problema ba? Ako na ayaan. Igsoon sa kong mama. Kinakusigan? Ayaan akong kinakusgan. Dagan mo ko mga kinakusgan na ayaan. Pero kana siya, ang tawag dito sa iya kay Kung Fu. Anong Kung Fu? Ang mo na tingog eh. Huliya! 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 Hulo! Ano na yan tingog? Ang tawag po niya kay mama kay rapper. Kaya ang tingog kay... Hindi tawag niya kay Tiflor. Wala man kayo siya kakuha ni Tiflor ka good. Si mama... Ikaw naging una to, dili ako. Nagtanaw na ba si Pura? Ano yung vlog? Say lang ka. Tengon siya, bruha ko no ka, te. Dili ako naging una to. Siya ka. Ako. Bruha ka. Balik. Ang rapper. Ako mama. So, dali, ako mama rapper. Siya si Kung Fu. Then, kisa si Tiflora. Bruha. Ay, nagkantaw na ba siya yan doon eh? I don't care. Yan, ina yung mama. Ay, don't care. Ano, banday ka. Ang danghag na kong ayaan, nagluto og champurado. Yang gitimpla. Asin! Nagluto na po siya, gotro. Karong asukar na jud na. Asukari. Asukari. Kay danghagi. Mo yung tambal sa mga taong danghag. Makakira ka to siya. Mag-naps ako kay unya among ihatod ang mga bata sa swimming pool kay mga ligo sila. Tapos sa plano si Chris na imit namo si David Gore.
Viewer na mo na siya sa ang dati nga channel nga Pink Rice Life. Gi-private naman good na mo na kay gi-private ni Dudong Chris. Si Chris, Don't mind my toy. I'm still. he said, don't mind my choy-choy. Choy-choy niya, choy-choy. Ang iya pong kiki dari ang papunan siya sa kiki. Kiki. Ala na ano? Bitaw. Lisod manguning English paka tawa. Finally na perfect ka jud ang kuan. Salan. Sampurado. Sampuraka. Ako nga tingala mo kung sa kanon ni Chris. Ginahan si Chris og kanton. Kantoy. Kanton di ba? Kanton na. Kantoy ito eh. Di ka na pod palutpot. Ang bot si tawag ay Diris Davao. Sama palutpot na na. Sapsap. Sap-sap te. Sapsap mo sapsap mas Tagalog. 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 Mas ako. So, maniod to sa ami. Si Chris ginahan po aning kuan sa Purado. Diet lagi mi ko na karon. Basta kwanti na ganyan magluto Tipid-tipid! Saan maglantaw, Tobs? Lantaw ka sa mga anak? Lantaw ka? Picture na natin, Tobs. Kulit lang, ha? Ito naman si Rako. Nagtuwad, nagtutoy. Hello? Ang pinakadako nila ka ni si Rolo. Malaki na siya. Tapos, sunod si Rako. Pero kani si Kalig, si Hali, para sa kalumaya. Mag-ilog sa tutoy kay kamay kay space ang tutoy ni Kuan. Awa ko do. Sige. Mag 1 month na sa karong Kuan, October 10. So nagpa-warm up ako sa akong sakyanan. Ang mga bata amo ihato dito sa kanang sa swimming pool dito sa north. Bago lang ko naligo. Wala ako nag-makeup kay naman po mamidiri. Hindi mo yung laag. Sa gusto yari. Kana na nagpalit-palit akong naong kay kanang nag-start na siya og kanang kuan ba hapdos kinang kuan mga peeling bitong mga products. Hapdos kaayo. Ako gigamit kay katong bag-o nila karon Dr. Alvin's. Pwede sikat-sikat tapos karon mas barato siya ka sa Beauty. Murag ang Beauty ata kay murag na nakalat nga murag na siya naka-cancer siya. So wala na ako nagamit ana. Pero mas effective ang peeling sa para sa ko ang Dr. Alvin's. Gusto ko nga ma-flawless ni. Tanaw ko yung sinitabo sa akong side mirror. Ipaayo na. Magkatawa si Jake. Magkatawa ka. Alam mo na, but kasi nagpiluan na. Tatawang t-shirt ni Chris. Mama, naukang ko dito sa kasi, editing marathon. Yeah. Napalit naman na sa SM. Tanawang makabanay na ako sa likod. Macaroni. Oh, ready na kayo sila. Sige, ito na may. So, naalamig ka din sa swimming pool. Naanang na sa swimming pool dari sa north. Ako sa inaana siya. Videoan sa nakos lang Jake silang link. Lingaw ra mo na. Okay na dito. Indot? Dili kaya alam lang no. Ay grabe magkabayo. Dili pwede mo ato sa kwan lang ha, kay lalam to lang. Jake. Dili pwede dito, Jake ha. Dili pwede dito. Kauli na mi guys. Ako te Marcel nagpalit ra batog sudan. Nag-ulan, nagkilat-kilat. Knockdown akong hobby o natulog.
ang duha ambot unsay ilang purpose diha? Balay-balay! Nag-engineer mong duha, naghimo mong balay. So mag-edit ko og bag-ong video karon. Ako din gamit nga kuan kanang video editor is Final Cut Pro. Pero plano na mo palit og kanang kuan hinay manggug ka ini nga kuan good nga computer na kadugay na mo kay ni good akong laptop. Tapos si Chris ang nagagamit ani permanente daw siya files sa pang save ba. So mag-edit sa ako. Muni ang video nga last na akong gi-upload. Mag-edit sa ako ha. And magkita na lang ta sa Ayun, Pokemon. magkita ta ugma. Magkita ta ugma sige. See ya. Bye-bye.